Domingo sa gabi, Marso 23, 2025, nabangga ang motorsiklo ug SUV sa Davao Coastal Road bago a playa, Davao City. Angol ang driver sa panghitabo nga gidala sa SPMC aron matambalan. Usa lamang kini sa mga road crash incident sa Davao Coastal Road. Sumala sa Traffic Enforcement Unit, human error ang nagunang rason sa mga disgrasya sa Coastal Road. Common kasi sa aksidente diha is human error. Human error siya based among investigation sa mga drivers nga involved. Kining driver nga by non-compliance to traffic laws, rules and regulation. So, balaod sa trapiko, hindi nila masunod. Ang sa dalan is lapad naman, two lanes. Di na portion po diri mambanda sa may Talomo Bridge nga may uneven ang road surface nga sagad daghan po na aksidente diha. Lapad ang dalan sa Davao Coastal Road, apan naagyoy driver nga mo U-turn bisan bawal, hilabi na sa mga double yellow line. Ginabaliwala usab ang gipatumang speed limit nga 60 km per hour nga mo resulta sa pagkadisgrasya, hilabi na pag-abot sa Talomo Bridge. Dinhi sa Talomo Bridge sa Coastal Road, sagad madisgrasya ang mga motorista gumikan sa overspeeding ug wrong turn. Subay sa datos sa TEU, nga sukad giablihan ang Coastal Road, 87 na ang kinatibuk-ang natala nga disgrasya nga naglambigit sa 42 ka driver, 20 ka pasahero ug 4 ka pedestrian. Nakatala sab ang TEU og 6 ka kasong homicide tungod sa bangga ug disgrasya. Sagad mahitabo ang disgrasya sa peak hours. Bisa mong dita kasagaran is buntag, yung peak hours, 6 a.m. to 8 a.m. O kining hapon po ma'am, 4 to 6 gihapon, kani mga peak hours kani ma'am kana magdali. So diha isa mo ko na mga aksidente na rin magdali ta na mo overspeed na ta sa pag-drive. Gikatakda nga mag-meeting ang TEU sa City Transport and Traffic Management Office aron mahatagan kini og solusyon. Coordinate po mi sa City Team Office regarding nga portion sa kalsada. Sa pabutangan na warning sign na accident prone area or ikuha ng kalsada. Padayong gipay magnuan ng mga motorista nga mag-amping ug motuman sa balaod trapiko aron makalikay sa disgrasya sa dalan. Dai za Libong, Newsline Philippines, stay safe.